mo ni patirahan kap. Murag dihado gi ko ane. Napoy nang murgi kas pisuan. Uy, hala. Sikap, minawag na po. Unsa guri tuyo ani? Basig kwarta na po ni ba? Tawagan ako sa nung RJ, be. Buanga, tatohana, eh. Birahan mo ko sa bumburadyo na ito niyaging adlaw. Be, itong tawagan, be. Oh, hello kap. May buntag diha. Unsa may ato di ay? Dongje. May buntag na ako'y tuyo nimo ba? Kinumdom ka atong kuan? Giingon ako nimo nga birahan ko sa radyo ato niaging adlaw ba. Gidaot magmamayo kung katungod sa mga katawhan ni noon. Padung na eleksyon ba nya? Padaot gid akong pangalan ani Dongje. Nakadungog bitaw ko tong nasa kon sige bumba may sa radyo. Imo bitaw tong pangalan. Unsa man day kuan nimo gusto tong tawhana? Akong gusto Dongje ba. Tirahin na dong kay para mawala na ning daot sa akong pangalan. Pila may budget diyan na kap? Ay kabala ka sa budget na to anak, kinatay saktong budget na dong. Ang ako dong mahipos gina siya dong. Ay kabala ka na, limpyo na gini yung hapon. O sigurado kay na dong. Kinanglang makakuan kog resulta na unyang hapon. Ay ako kap, ako may pinagagahin ng mga batos-batos. Tighapon na ni, wala na ni kap. Ikaw na bahala na dong. Ang importante gyud mawa na siya kay hasol na kayo, daot na kay kung pangalan na dong. Maglisod tagdaog ana. Sindi lang kus picture ka para maklaro gid ako ba. Nga mao gid ang tawhana. Sige dong. Paliw ko dong ha. Sige kap. May ni si RJ sugoon kay musanong dayon. Be, ato isin picture be. Paabot kus message si kap be. Ugahas kong tunglan ay. May gini bataa kay limpyo kini mo trabaho. Believe kay kuan sa batos-batos nako kay wala gini palpak ni bataa. Niyang hapon makabalos na jud kuan eh. Lera, nanay message si kap. Mo ni pabirhan ni kap nga gikan manigpisuhan. Napiulo pati sinawa. Laro kanito hana iskumbik lagi ni. Sus, kwarta na pod. Napay po armas purting sinawa. Kagatos sabi ka manatikoy ane. Kasinto 11 lagi toro. Kwarta. Kanindot sa kong buntag. Napiksan jud ko itong busing da kato akong gibumbuhan sa radyo.
Makargana na raban noon og kwarta. Makapalit ng pugod para pagwapo ani sa akong naong. Oh. Napay ilong taas kayo. Anay sika ani paksit na puni. Buanga. Sus, makapalit ng jukog chika ani ron. Sus, samot na magpagwapo jukog mayo ron kay. Napay akong naong nga. Mura nag si Jirik Rabal oy. Agay. Tarungan na dinaganan sa imong motor bay dako ka ng kasada. Sa man palag ka? Kala may imo sa patapsingan manuong ko nimo. Kinsa man ka pa isog-isog ka nga. Murag karon para ba ko kita nimo? Wa ka balo ako igahit pikas baryo. Kilawon jud ti karon. Dili man bay ga sulti ra man ko. Barog na. Ako bigay gahi be dire. Gay, sakita po na bay. Ay lagi supak lagi nara ko'y pangutana ni mo kaila baka ning tawhana. Time ako man. Awa ako kaila ani bay. Unsa man ituyo mo nang tawana bay? Sure jud ka bay? Mao mo mata kilay. Ilong? Hindi sabay ako sang kandiyan be ha. Saman bay? Bariyarag naong bay? Mura po pares ug na mura po dili. Aw ato lang ko sunahan bay. Nangita lang ko. Kinsa ni tawhana? Patay mo ako mo gito. May pagawas ko gikan sa prisuhan. Mudagan ko. Ayay, mura gaduda jud ko tong tawhana kinidagan man. Numaog na ang picture gid ba? Uy, Balik ko dire. mong among kalaktiha. Katong tuwanan bro gisugo gito papatay ko ba? Pahat din yung saon. Akong atingan dirire. Asa mo itong tawhana? Kilas po mas ilaga? Gikan ni munting lupa ba is convict ni. Nang si resultan mo ditso ng komentaryo.